So may buntag sa tanan, no, pasalamat pud ko sa kanang team ni Sir Zen kay nakaabot siya sa ato ang barangay o sa iha pong pag-abot dinhi natagan pud kog opportunity nga ako'y mangita sa mga tao nga iyahang matagaan. So nalipay ko kay sa pagsuroy-suroy nako, first time wa ko nagtuo nga naday mga silingan nato nga dili maayo ang mga panglawas. Muto nga nakaabot ko dito sa Bugwak kang kuan Nanay Aranias. So nakita jud nako nga deserve nila nga modawat og tabang gikan sa Good Samaritan, and pasalamat ko nga dili pulit kanang non-partisan, no, ang pagtabang, no, kinasing-kasing gyud. So salamat kayo Sir Sen sa panahon nga imong gihatag pud sa mua nga nakaabot ka dinhi sa muang barangay Pagalungan. So salamat, and opportunity pod nga dili lang kay karon lang ni mahitabo kundi sinugdanan lamang kini nga naay krusada nga bugas magtuloy-tuloy na ni uban taman sa Ginoo.